sa tanang buluhaton sa balay. Agdahan siya pag-ari aron pagsabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya ay kanimo Marta. Naguol og nangihingawa ka sa daghang mga butang. Nga unta o si Maria sa labing maayo o walay makakuha ni ikan kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa idol ikaw, Mayong hapon pag-usap ka na itong tanan. Sa mga igsuon ang actually natin Nay, kadako. ato Ebanghelyo karon dito sa Betania. Di ato dito ang balay ni Marta, magsuon sila, Maria o si Lazaro. Pero silingon nga si Jesus pagtuo dito sa ilang lugar tungod kay